karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lulas Boy. Mao bala? Nagpahilot lagi siya nako. Dugay pa magay minahuman. Dugay na human? Ang imo paghilot niya, dugay na human? Oo. Nga na dila. Haskang! Samot! Ha? Oh, Lula, lingawa ko di mo. Oy, mayo kay ni aka na. Kung saan mo gisulti ni Lola, Jo? Ganun nakatawa mo siyang mayo. kuan. Ha? Imo siyang gisultihan sa nahitabo ganina? Ay, unsa day nahitabo ka ganina? Gisulti kang Lola? Unsa lagi day nahitabo ka ganina? Ang imo ramang pagpamasahe niya ang iyang gisulti nako. Ano man, may lain pa day nahitabo? Wa man la. Oh, unsa ba day ipasabot ining Mateo? Oh. Unsay imong ipasabot nga nahitabo ka ganina? Kon. Oh, unsay kuan? Klaro ha. Ay, kadtong nakuyapan si Ma'am Jessa, sir? Uy, Mao to ipasabot nimo? nakuyapan? Yabakan ako eh. Nakuyapan? Madali nahipaw sa tinuod si Sir. Mao to, sir? Ha? Oo. Nganong nakuyapan man? Ambot lang la. Gikabuhi tingali. Ngano ka ba, tiyo? Ha? Kaya nga naman di ko, Lola. Mura ka manggog na alarma nga may gisulti na kosjo. May lain pa ba day kung ang mahibawan? Oh, wala Lola eh. Mauram to nahitabo. Anya nga nung ingon ato ba nang imong reaksyon? Wa bang gani mo sulti si Jo nako bahin ana? Ang imo ramang pagpamasahe ang ihang gisulti. Nikatawa mo gud ka. Unya, katawanan na itong nakuyapan si Jisa. Oh, Mas katawan tong nagpamasahe kang Jo. Maon ay akong gikatawan. ang susi katawanan na, Lola. Oh, di ka gutig pamasahe og laing tao. Ako na guhi mong gitugutan nga mo masahe ni ma. Oh, laing tao din nas Jo. Oh, Imo ko na ang honorary apo. di ay no. Mao na, Lola. Di ay. Okay. Anda na panihapon, sir. Panihapon na ta. Tada mo. Laing tao din nas Jo. Imo ko na ang honorary apo. Pamilya day ang tanaw nako. Mas maayo sad. Aron wa nila ing kinanggol nga hunahuna nga musudi ni akong utok. Ang tanan niyang kaayo nga gipakita nako. Tungod na kay pamilya ko para niya. Mauna ibutang sa imong utok ha, Josephine. Pamilya kaniya. Naunsam ko. Di mo ko may mutang sa akong gisulti. Kanong ako mo itong gisulti? Hinon. Safe sa kwarto. Di sa magduda sa akong mga lihok kumanto na ako gisulti nga pamilya nga akong pagtanaw niya. Pero anong murag wa man ko makauyon sa akong gisulti? Tiyo. Nagbata ka pa? Ito kaawag ni Lola eh. Tiyo. Natuwag na ko, Lola! Badya. Dili ko. Daan ko pa. Kadiyot! Sa mukha ni mo, Lola. Ay, matuwag na ko. Baya. Bebe. Ayaw pag-ali. Ayaw pag-ali. Ayaw pag-ali. Pahag, Lola, pahag. Hoy, karaho. Karaho ka.
Oo, nagpabugat matumba ta uy. Mingaw Hoy! na imong pag-akus na ko, la. Uy, bugat lagi ka uy, hinayabag man yung bata. Matiyo sa matumba ko ha. Bala ka la, basta pagusa ko. Oo, so kaniya, matiyo ha, naglagot ako di ba? Bala ka la. O saba, nasuko na ko ha. Hala, Okay. hala, matiyo, ginoo ko, matiyo! Matiyo! Oy, tabang! Tabang! Matiyo! Matiyo! Oy, tabang mo! Tabang! Matiyo! Oy! Jo! Tabagi! Lasibog! Matiyo! Naon sa madini siya? Matiyo! Pwede na ko, Miss Actor? Naging artista ra ka! Pwede na, la? La! Lola! Ay, ako ginisa. Ayaw nagyug-usba na ingon ana nga joke ko ya. Oh. Kuya? Mayo gani kinadadayon dinis Lola. Nakadungog yung kas gisulti sa doktor. Naggamay na lang yung kuwang si Lola. Kung nalangay pa, bisag 10 minutes lang. Buang nga bitaw na ko eh. Nagkasaad ko kong lola. Nagkasaad ko. Kumusta man si Tita La? Stable na. Huwag kong biya sa ospital kon. Huwag mo stable lang yung BP. Naon sa di siya? May kalitlag sa kang yung BP? Kuan, Ano to? tungod sa kong gara-gara. Ha? Nagparayig-parayig magod ko niya. Nasobrahan lang. Naamong na noon sa lola. Kaya sa dinimos pagpamarayig di ay? Haskang. Buang nga lagi. Namiya lagi iparok sa kong kung may daotang pang nahitabo ni lola. Ambot lang lagi. Na ako'y parok be. Nga? Katay na lang ana eh. Okay na, move on. Okay naman kasi ah. Di ba kita okay, bro? Safe na lang siya for now, pero kay ba kung di pa to okay. Sus no. Ay, Iyay. Mateo? Jess, kung sa'yo problema? Mamumusta na ko sa iyang Lola. Na-stroke man ka ha. Aw, kinsay ka ingon nimong na-stroke. Oh, gidaman ka sa ospital tungod sa high blood. Dili day na tinuod nga balita. gida sa ospital pero wa ma-stroke. Isa ba nagsulti ni mo? Oh, sorry. Wrong info di ay. So, kumusta man? Okay na siya? Mo report karon si Mateo kung di pa okay? Pag-ausa ko na siya, mon. Gisa. Nilabad magkalit akong Ah, No need na, oy. Mugawas na ko. wala ba manira oh? Ako na lang sira. Kadugang-dugang ramas labat sa kong itong bayan. Ay natog, tagda. Nya, mo sabaran niya ko nimo. Hinigikan nimo niya. Diretso magka sa ospital niya. Oh, Nya, so may maayong dato di titala. For sure. Dili siya malipay og prutas kay kay manay kauban niya kada adlaw. akuan. Cake na lang. Cake! Asin kaki! Bitaw pwede na siya anak. Pwede sa nagbantay. Si Jo? May lain ba day? Ay, kay pagdapara ni Jo, uy. Nilabad pa sa day ang akong uwa itong bayan, ha? Ni Jo? Napaditay lang ang istoryahan. Ay, kung high blood ni Nagod. Ako ra ganing gisure gani. Nga no, masab. Masab gibuhat ni Jo nga nakapalagot ni mo. Dili ang iyang gibuhat. Ang iyang gisulti. Ha? Ano siya di yung gisulti? O siya yung gisulti! Paminaw, bro. Kuan mo gud. Iya kong gitawag og kuya. Ha? Sige, alakin ako. Ya! Nga lang suko man ka. O siya mong gusto? Ate? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode
para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!